Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Bagagnaw! Ma'am, magkabaan biya ka, ma'am. Huh? Unsay kabaan gud taon? Ako gabaan sa bagagnaw? Oh, maayoy noon. Basta kay ako, dili gyud ko makadawat ni atong babayhana. Siya'y mamahimong inahan sa akong apo? No! Unya, ma'am. Kasi man gyud unsa may mamahimo? Mahimong dili ko ipaangkon ni Ronel ang bata. Kinsa pa lang unya'y amahan atong bata, ah? Ayaw sa kana, ma'am. Uy. Samo to yung gagabaan. Kay bata na gud na mo imong iitsapwera. Dugo baya siya sa imong dugo. Paghilom, Chokoy! Ay. Wa kay katungod nga musudya nako, ha? Tamparoson taw niya ka! Ayaw, ma'am. Sakit ka na. Ayaw gyud ko ninyong binuangi, Chokoy. Maamong pagid ng giingon ninyo nga akong apo? Ha? Pe! Oh. Pagkanindot sa akong feelings nga, nianigay ko sabay. Boss, ganahan ka mo istad din sa bahay? Unsa man di ay? Unya. Dili naman makaduaw nimo si Inday Nubi. Oh. Kita'y mo doaw niya sa ila. Unsa? Tsukoy, gimingaw na gani ko sa akong anak. Dili naman ka makasayon-sayon ng duaw dito, boss. Uy, kinaaman dito si Alma. Unsaon ko man di ay sa pagpawi si Novi ug ang among anak. Kay ni Alma. Kung dili ko magpakitag kaisog, Tsukoy. Gusto kong magdako ang among anak ni Novi nga normal. Doon na diferensya ang bata, boss. Special child ang imong anak, ha? Unsay special child? Ay ingon man gud ka, boss. Gusto kang magdako ang inyong anak na normal. Normal, Tsukoy. Nga magdako siya. Diin ang mag-amuman niya. Ang iyang mama. O ang iyang papa. O ako, Choks. Ako ang papa sa mong anak. Ako ang iyang papa. Unya, boss, sao man na nimo, boss. Nga di man sila ang kuno ni mama nimo. Wa pa lang ba kaila pag-ayo si mama ni Nobi, Tsukoy. Hinungdan nga. Iyan ang giairan. Nagtuo sa day ka, boss. Nga buhian ni Alma si Nubi. Kung tinuod nga nahigugma si Alma ni Nobi, andam siya mo sakripisyo. Aron magmalipayon ang binuhat. Ngayang gihigugma. Unya kay dako na maggasto si Alma ni Nubi. Tsukoy, kung naglantaw si Novi sa maayag nga kaugmaon sa among anak, andam sab siyang mo sakripisyo. Naghana sa babag sa inyong gugma ni Nubi, boss. Oy. Napag yun sa ko eh. Samot. Matinud-anon ko sa ako tinguha ni Novi. O kung baslan lang ni Novi ang akong tinguha, bisag pila pa kalibo ang mubabag sa among gugma, andam namong atubangon. Ako gisadan sa rita po. Abi magod ako, dili lang yun ko mahigugma. Abi na ako, kaluoy lang yun ang akong gibati ngadto niya. Sige, bitaw ko pangutanan nimo kada adto, boss. Unya, mudayon ni kag-off sa mong cellphone. Karon, Tsukoy, andam ko ng panalipdan ang akong gugma ngadto kang Nubi. Inuman sa akong anak. Unya, boss, sao man na nimo. Nga luya pa man ka. Pagkubago kang ligaw sa ospital. Ug dili ba tiyaw-tiyaw ang imong pagka-ospital, ha? Musamot ko kaluya, Chooks. Kung wa ko ibuhaton, aron maangkon ang mga binuhat nga mo'y makahatag na kog way katapusang kalipay. Buhaton ko gyud ang tanan. Aron ikauban ko si Nubi ug ang among anak.
ikinahanglan kayo na ko sila. Usang, ilugod ka gyud sila, gikan kang Alma. Salamat in taon. Nakasimba gyud ko. Nang, Oh, Jack, misimba di ay ka? Nang. Gihimo ko ng taming sa kong mga pangandoy ang labaw makagagahong, nang. Maayo hinuon. Matag Domingo. Di ko mahimutang kung di ko makasimba. Maayo hinuon, oy. O garon dunggon gyud sa tuwa sa langit ang akong mga pag-ampo, miduol gyud ko kumpisalan. O gisugid na ko ang tanan akong mga sa. Mao ba? Maayo di ay. Kumusta naman day si Nobina? Ay, nagbantay sa iyang anak. Wa day sila magkuhagyaya? Ay, mao may gusto ni Nobi nga siya mangunay sa pag-atiman sa iyang anak. Mao pa? Buotan yung kay Nobina. Ang ngayon gyud siya sa usa ka matuod nga gugma. Mayo kay nakita di ay ta, Jack. Oh, Taod-taod na biya ning ako untang isulti. Tubag ako, Jack. si Nobi ang gusto na kong mangutana niya na. Kung anong nakaingon kong traidor si Alma. O gano'ng kinahanglan pa man gyud nga si Nobi. Ako may imong gisultihan, nalimot ka. Pero gusto sa kong makadungog si Nobi. Kinahanglan gyud na. Aw, ihatod daw ta ka sa inyuhanan. Ihatod di ka. Nakasiguro ko nga maglisod yung ko raw sakay. Ayaw na lang, Jack. Dili ko gustong dudahan kong Alma. Ha? Ngano magdudam siya? Nahibaw manggod ka. Giisip na niyang asawa si Nobi. Unya kung iyang makita nga nakigsuod ko nimo. Sigurado gyud nga magduda siya. Mao nga maglikay na lang ko, Jack. Bisag anak na lang unta na ko ihatod ka sa skina na. Ayan na lang lagi. Salamat na lang kaayo, Jack. Ay, gusto sa daunta na akong manghumusta ni Nobi. Oh, kung mao na imong tuyo, mahimo man kang moadto. Ayaw naghatag yung pagduda si Alma nga, gipaborante ka. O ginaot nga nakasabot ka na ako, Jack. Gusto day. Gusto day tuod nang, di ba, bunyag man day sa anak ni Nobi, no? Ha? Ngano na ibaw ka man? Ang ila magibutang sa newspaper. Oh, mao ba? Oo, Jack. Pero si Alma mo ay nagpahigayon sa tanan. Sige ha, muna na lang ko nimo. Ready na ang bunyag ni Lucky karong Domingo, ha? Ako nang naingnan na nga ako makakauban kani ato sa office. O niyan sa man? Manambong sila? Excited pa kani. Ikaw, doon na kay mga sponsor sa bunyag. Dili na lang ka ako mag-apil-apil pag panghitag sponsor, love. Kining... si Ronel. Nga naman si Ronel. Tingalig. Kuhaon akong sponsor? Gusto ka? Tingalig dili pa sad siya makahimo. Kung nang yun siya, bisag luya pa. Sigurado gyud ko nga motambong siya sa bunyag sa atong anak. Forget about Ronel. Sorry. Nganong sorry man? Nag-una-una gyud ko sa pagpahinumdum nimo. Dili na sab ko gusto nga iya pang makita si Lucky. Really? Di gani ko gusto hisgutan pa siya bisag ang iyang anak. Promise, love. Dili na mausab nga maghisgot pa ko ni atong tawhana. Nganong imo man kong gigakos? Tungod kinalipay ko, love. Wa na giday ko'y kaagaw sa imong gugma. Ako ra giday ka, love. Boss! Boss! Doon ako yung nabalitaan, boss! Oh, unsa mga chokes? Bunyag sa inyong anak ni Inday Nobi karong Domingo! Tinaod, chokes? Lagi, boss! Kinata, akong kuhaon ng newspaper. Dala ba? Tawa. Oh.
Kinsang laki? Mo man pangalan sa inyong anak, boss. Hala, wa tiga tugaan ni Nubi. Tingali, akong nasultihan. Wa lang ko mahinumdum. Nah, dira ba kada ba ta? Awas oh. Dira. Kani mo to? Dira ang balita boss oh. Basa ha. Oh. Nakita na sad mi ni Jack sa simbahan. Gi-career na gyud ni Jack ang pagsimba, ma. Matinud-anon baya si Jack sa iyang pag-usab, no, be? Nangumpisal man gani. Og mituog gyud ka nga nausab si Jack. Mayang po nga, gipangayo niya sa tuwa sa langit. Nga mahayagan ang imong huna-huna. Unya, dawaton mo na ang iyang kugma. Dili na mahitabo, ma. Milaom ka gihapon ni Adtong Ronel, no, be? Ngawa ka man ka magustuhi sa iyang inahan? Gisali ko na sab sa tuwa sa langit ang tanan, ma. Ang akong karon ug ang akong ugma uban sa akong anak. Naghisgot na ba ito si Jack sa bunyag ni Lucky? Naibaw siya. Nabasahan man ko na niya sa mantalaan. Kisa may nagbuot-buot pabutang sa bunyag sa newspaper. Tingalig ang gikuha ninyong coordinator. Tingali bagay mo kasamog si Jack, ma. Kung motambong siya. Na ako siyang gipangutana nga nung iyang gipasangin lang traidor si Alma. Iya kong gitubag nga. Mas maayo ko nung ikay mangutana niya. Unsa? Naglibog baya ko no, be? Nga nung iyang ginganlan og traidor si Alma. Og mao pag iyang tuyo, nga naa ka inigtubag niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!